are blessed, blessed the hundredfold, the cross of Jesus Christ in our Asian shores. Is now 500 years cherished heretofore. He has given us faith, a gift to love and to share. Esta fe es bendición también nuestra misión. A todos los que sufren traemos salvación. A todo el mundo compartir su compasión. A toda la humanidad llamamos a la conversión. Pilipin pun santus ugulahan. Datang ato sa Diyos ang among pasalamat. Lakip among panaan na magmatinudanon. Tayo'y may kakungkulan at Bye.
are blessed, blessed the hundredfold, the cross of Jesus Christ in our Asian shores. Is now 500 years cherished here to hold. He has given us faith, a gift to love and to share. Esta fe es bendición también nuestra misión. A todos los que sufren traemos salvación. A todo el mundo compartir su compasión. A toda la humanidad llamamos a la conversión. Santos ugulan, dadangato sa Dios ang among pasalamat. Lakip among panaad nga magmatinud-anon. Tayo'y may kapungkulan at pananakutan na ang May I unite my sufferings to that of Jesus on the cross and carry my crosses, not in shame but in faith, love and patience as he did. The Church teaches that suffering, thus carried and united to his, is never in vain, but a powerful redemptive prayer. May I always believe it, so my life will always have meaning. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Prayer to our sorrowful Mother for a particular grace. O Mother most holy and sorrowful, Queen of Martyrs, you who stood by your Son as he agonized on the cross, by the sufferings of your life, by that sword of pain that pierced your heart, by your perfect joy in heaven, look down on me kindly as I kneel before you, sympathizing with your sorrows and offering you my petition with childlike trust.
Dear Mother, since your Son refuses you nothing, ask of his sacred heart to mercifully grant why I ask. What I ask through the merits of his sacred passion, along with those of your sufferings at the foot of the cross, Mother most merciful, to whom shall I go in my misery? If not to you who pities us poor sinful exiles in this valley of tears, in our name, offer Jesus but one drop of his most precious blood, but one pang of his loving heart. Remind him that you are our sweetness, our life and our hope, and your prayer will be heard. Amen. Let's pray the memorare. Remember, O most gracious Virgin Mary, that never was it known that anyone who fled to your protection, implored your help, or sought your intercession, was left in need. Inspired by this confidence, I fly unto you, O Virgin of Virgins, my Mother. To you do I come, before you I stand, sinful and sorrowful. O Mother of the Word Incarnate, despise not my petitions, but in your clemency, hear and answer us. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Good afternoon. Good morning, everyone. Mic test, 1, 2, 3. And I prepare good, huh? Good. Thank you.
Mayong buntag ka na tong tanan, palihog man luhod. Pagampo sa dilipang santos nga misa. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. O Jesus ko, pinaagi sa putli uyamot, nga kasing-kasing ni Maria Santissima, ihalad ko kanimo nga akong mapagampo, buhat ko, kalipay mga pag-antos nining adlaw uban sa santos nga misa sa tibuok kalibutan. Ihalad ko sila alang sa katuyuan sa imong mahal nga kasing-kasing aron maluwas ang mga kalag o kabayaran ang mga sala. Ihalad ko sab sila alang sa katuyuan sa mga obispo o kaparian. Ilabi na sa mga apostolado sa pag-ampo nga makahiusa unta ang tanang mga Kristiyanos sa tibuok kalibutan. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Mga igsoon, ato ilakip sa itong mga pag-ampo, ang paghandom sa mga kalag, ug ang pagpasalamat. Thanksgiving for the in honor for the feast of the triumph of the Holy Cross, and for all the graces and answered prayers received, and for the birthday of Danilo Toledo. Wedding anniversary and feast of triumph of the Holy Cross offered by Cirilla Quizon. 25th wedding anniversary offered by Mr. and Mrs. Ralph and Lillian Sagrado. Thanksgiving to God for the blessings and graces and for the Orsal family, complete healing to Charity Felma and safe travel of Julie. Offered by Winnie Orsal and family. Thanksgiving for the health and blessings received, good health and love, peace and joy of the family and loved ones, children, grandchildren, in-laws and brothers' family, and for success of their jobs, offered by Edith Aquino. Thanksgiving for all blessings of good health, love, peace, joy and protection of family, offered to Mama Mary
unto our Lord God, offered by Magdalena and Roger Papadopoulos Dallas, Brandon Dallas and Edith Aquino and family. Thanksgiving offered for the feast of the triumph of the Holy Cross, all graces and good health received. Offered by Caniti and Abelenosa families. Thanksgiving offered for Saint Joseph, Holy Triune God, Mama Mary, all angels and saints in heaven, for good health in body, mind, and spirit, and for the total conversion, change of heart, and enlightenment for Roy and Fidel. Special intentions for the healing of the family trees of Gabilian, Bitoon, Pilianin, Sipara, Navarro, and Orbita families. Offered by Krilan Homa and family. Thanksgiving offered to Senior Santo Niño, Divine Mercy, Feast of the Triumph of the Cross, Our Lady of Mount Carmel, for all graces, protection, and good health received. Offered by Mr. and Mrs. Sixto, Tabanas, and family. Thanksgiving in honor for the Feast of the Triumph of the Holy Cross, for all graces received, good health and protection, and well-being. Petition for all sick people, especially Rowan Presbitero and Remy Yaris. Offered by Mr. and Mrs. Lou Gabuya. Thanksgiving in honor for the Feast of the Triumph of the Holy Cross, for all graces received. Offered by Masing Olita. Thanksgiving in honor for the Feast of the Triumph of the Holy Cross, offered by Yvette Anora Torbeso. Thanksgiving for good health, blessing received, love, peace, joy, and enlightenment for all members of ECCR community. Petition for protection and healing of the world, offered by CCR community. Thanksgiving for all graces received. Petition for the increase for holy vocations and for holy perseverance of GM, offered by Pacanya family. Thanksgiving in honor for the Feast of the Triumph of the Holy Cross. Petition for good health always, offered by Engineer Eduardo Veloso and family. Thanksgiving in honor for the Feast of the Triumph of the Holy Cross, Senior Santo Niño ug Mahal nga Birhen Sarigla, and for the birthday of Josefina de la Cruz, offered by de la Cruz family. Thanksgiving in honor for the Feast of the Triumph of the Holy Cross, offered by Suliano family. Thanksgiving in honor for the Feast of the Triumph of the Holy Cross, offered by Abarki siblings and families. Pasalamat sa kapistahan sa kadaugan sa Santa Cruz ug Mama Mary sa mga grasya nga nadawat, offered by Rosie's Bake Shop. Pasalamat sa kalambuan sa negosyo, offered by NGL Computer Trading and Services. Thanksgiving in honor for the Feast of the Triumph of the Holy Cross, offered by Mr. and Mrs. Wilbert Minchabis. Thanksgiving in honor for the Feast of the Triumph of the Holy Cross, offered by Luspura Dacalos. Pasalamat halad sa mga santos nga tanan, offered by Jewel and Sylvia Alberio. Thanksgiving in honor for the Feast of the Triumph of the Holy Cross, for all graces and blessings received and good health, offered by Dacalos family. Thanksgiving in honor for the Feast of the Triumph of the Holy Cross, offered by Veloso family. Thanksgiving in honor for the Feast of the Triumph of the Holy Cross and all graces received. Petition for good health for the family, offered by Engineer Roberto Cabarrubias. Thank you, Brad. Thanksgiving for the 7th birthday of Atan Mar Julapong, offered by Julapong family. Thanksgiving for the 25th birthday of Hubert Jan Amisola. Petition for success in work and peace in the family, offered by Larry Nenet and Marie Amisola. Pasalamat sa kapistahan sa kadaugan sa Santa Cruz. Petition alang sa hingpit na kaayuhan ni Alan Cabarsi Jr., offered by Ruth Cabarsi and family. Thanksgiving for the Feast of the Triumph of the Holy Cross,
God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Mama Mary, Saint Joseph, all saints and angels in heaven. Petition for the reparation, conversion, enlightenment of all sinners, end of the pandemic, good health, and for the success of trade tests offered by Mary Ann and Ramel Gonzalez. Thanksgiving for the feast of the triumph of the Holy Cross, God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit, Mama Mary, Saint Joseph, all saints and angels in heaven. Petition for the forgiveness, healing, enlightenment of all sinners, especially Del Castillo and family, offered by Teresita, Ohama, and family. Thanksgiving for the feast of the triumph of the Holy Cross, for all blessings received, offered by B.B. Reyes. Thanksgiving for the feast of the triumph of the Holy Cross, for all blessings received, offered by Florinda Sabiliano Matutinaw. Pasalamat sa mga grasyeng nadawat, halad nga tukang Senior Santo Niño, Mama Mary, Senior San Roque, San Vicente Ferrer, o sa kapistahan sa kadaugan sa Santa Cruz, offered by Raul Banca and family. Pasalamat halad nga tukang Senior Santo Niño, Beren Sarigla, Senior San Roque, Senior San Jose, o sa kapistahan sa kadaugan sa Santa Cruz, offered by Merly Tabanas and family. Pasalamat halad sa kadaugan sa Santa Cruz tungod sa mga grasya o kaayuhan nga nadawat sa pamilya Kabilian, offered by Kabilian siblings and family. Thanksgiving in honor for the feast of the triumph of the Holy Cross, offered by Yvette Anora Torbeso. For the souls of Vicente Senior, Leonor, Aldrin, and Andrew. Offered by Topaz family. Souls of Marcelo Senior, Marcelo Junior, Paz Francisco Carbonell, Victoria Rosa Tranquilino, Helen Conching, Nicasio Glinda Rosalina, Prisciliano Felberta Jose, Federico Valentino, Patrocinio Migalios, Elsa Lourdes, Jaime Delphine, and all souls in purgatory and all forgotten ones. Offered by Edith Aquino and family. Souls of Bienvenida, Florentino Senior, Mariano, Pilar, Concepcion, Maria Celestina, Raul, Carmen, Abel, Jesus, Benjamin, Josefina, Arnolfo, Mary Christine, and all souls in purgatory, and the forgotten ones, offered by Jose TV Senior. Souls of Nicolas and Alejandra, and all souls in purgatory, and the forgotten ones, offered by Abelenosa family. Souls of Apolinario, Maria Lourdes, Instituto, Floro, Asuncion, Francisco, Leona, Eulalia, Garciano, Nicolasa, Fidel, Fructosa, Nitiodolo, Apolinio, Sigundina, Severino, Ingracia, Crisanto, Inocencia, Soledad, Anunciacion, Pablo, Santiago, Juan, Tarsila, Lorita, Sabina, Clotelde, Illuminada, Narciso Senior, Monica, Monsignor Constantino, all aborted and unborn babies, all souls and all forgotten ones, offered by Krilan Homa and family. Souls of Jeronima, Joel, Francisco, Alfonso, Luna, Angelina, Evangeline, Rinaldo, Algin, Felix, Kiarni, Hilario, Sixto Senior, Esteban, Pedro, and all souls and all forgotten ones, offered by Mr. and Mrs. Sixto Tabanas and family. Sixth day for the eighth day mass for the soul of Gregorio. All souls and all forgotten ones, offered by Midi, Gornes, and family.
All souls and all forgotten ones offered by CCR community. Seventh day for the 9-day mass for the soul of Wilhelmina. All souls and all forgotten ones offered by Liano's family. First day for the 9-day mass for the soul of Glendora. And all souls and all forgotten ones offered by Butalid family. Souls of Mariano, Remihia, Jesusa, Paulino, Julian, Margarito, Sefina, and all souls and all forgotten ones offered by Masing Olita. Souls of Dominga, Carlos Sr., Exuperia, Carlos Jr., Cirilo, Jesus, and all souls and all forgotten ones offered by Mr. and Mrs. Lou Gabuya. Souls of Patricia, Alfonso, Julian, Filomena, Felisa, Prudencio, Maria Milma, Lorenzo, Mauro, Sinon, Jose, Elvera, Antonio, Enricos, Amada, and all souls and all forgotten ones. Offered by Josefina de la Cruz. Soul of Marijuani, all souls and all forgotten ones. Offered by Pamela Mission. Souls of Glendora, Valentina, Rosalinda, Gilbert, Josefina, Consolacion, Erlinda, Rosalita, Edgar, Glenn, Solpicio, Discora, and all souls and all forgotten ones. Offered by Pacania family. Souls of Paciencia, Clemente, Riel, Teresita, Norma, Roldan, Leton, Paul, and all souls and all forgotten ones. Offered by Lulit Veloso and family. Soul of Filippi and all souls and all forgotten ones offered by Reyes family. Souls of Father John, Father Restituto, Monsignor Constantino, Father Angelito, Clemente, Antonina, Ellen, Julita, Leandro, and all souls and all forgotten ones offered by the Carlos family. First day for the 9-day mass for the soul of Glendora and all souls and all forgotten ones offered by Butalid family. Souls of Gabriel Sr., Catalino, all souls and all forgotten ones, offered by Mr. and Mrs. Cheryl Cagas. Soul of Crescencio and all souls and all forgotten ones, offered by Marciana Medrano. Souls of Gaudencio, Eusebio, Ramua, Florencia, Rufina, Cirilla, Floro, Asuncion, Jesus Andres Ananias, Prema Apolinario, Felix Senior, Illuminada Eustachio Damiana, and all souls and all forgotten ones. Offered to Suliano family. Souls of Roman and Victoria, and all souls and all forgotten ones. Offered by Abarki siblings and family. Death anniversary of Elena, and all souls and all forgotten ones. Offered by Chuna Al Ula Siman and family. Souls of Bonifacio, Lonisa, Edgar, Efren, Maria, Salome, Nimicio, Tomas, Dorotio, Julietia, Susana, and all souls and all forgotten ones, offered by Jewel and Sylvia Alverio. Souls of Anita, Juan Ming, Clemencio Sarriaca, and all souls and all forgotten ones, offered by Marianne and Ramel Gonzalez. Souls of Tufila, Perfecto, Federico, Alejandro, and all souls and all forgotten ones, offered by Teresita, Ohama, and family. Soul of Apolinario, and all souls and all forgotten ones, offered by Cabilian siblings, family. Eternal repose of the souls of Federica, Tufila, Edgardo, Bernabe, Apolinaria, Arturo, Leonila, Eleuterio, Carmencita, Leoncio, Dina, Jesus, Angelico, and all souls in purgatory, offered by Winnie Orsal and family. Souls of Santo Senior, Santos Junior, Maxima Concepcion, Rufino, Norberto, Panfila,
Alicia Loreto and Melodina, offered by Marisa. Mangluhod pagbalik alang sa pag-ampo sa proseso sa kanonisasyon sa alagad sa Diyos Arsobispo Teofilo Camomot. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Makagugahom o kanunay nga buhing Diyos, ang imong grasya o ang gugma, alang kanimong maawang naghimo sa imong alagad, Teofilo Camomot. Sa paghalad sa iyong kinabuhi, diha sa palagad kanimo, isi pare o obispo, usa ka kinabuhi sa pagdumili sa kaugalingon, makanunayon sa pag-ampo o manggihatagon sa gugma alang sa kabos, o sa mga nangihanglan, itugot nga ang iyang mga hiyas, maghatag sa tanan o makanunayong paniginan, o makita sa simbahan nga angay siya ibayaw sa kadungganan sa mga altar. Isip timaan sa imong kaayo alang sa pagpasidungog ng imong alagad. Mapaubsanon kaming nangaliupo kanimo, nga imong itugot kanamo kining among gipangayo. Ibungat ang imong pangayoon. Sa ngalan ni Jesucristo, among Ginoo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kaihusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kangturan. Amen. Amahan namo nga naka sa langit, pagdaigon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, tinisayuta, maingon sa langit. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Yeah.
Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Ang kalinaw manakan dinyo. Asa kandimo. Magaigsoon, magidusol kita sa atong mga sala. Arumandam kita alang sa pagsaulog sa Santos Ramisa. Nagakumpisal ako sa Dios makagahom sa tanan o kaninyo mga igsoon. Nakalapas ako o dako yamat. Una-una sa pulong sa buhat o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Akong sala, akong dakong sala. Usa na nga muyo ako kang Santa Maria, kanunayng ulay, tana mga anghel, mga santos, o kaninyo mga igsoon. Kaluyan ta kita sa Dios, kang makagagahong sa tanan, o pasayloon sa ato mga sala. Dalon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Sa Dios dito sa langit, Thank you.
kita. O Dios, may buot ikaw, ngang imong bugtong anak ilansang sa krus, aron maluwas niyang katawhan. Itugot na kaming nagailanin ng misteryo sa krus dinhi sa yuta. Mahimuntang takus nga mudawat sa ganti sa kaluwasan dina sa langit. Kiniamong gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Jesucristo, imong anak, nga buyog hariuban kanimo ug sa Espiritu Santo. Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon sa Numeros. Gikan sa bukid sa Hor, namaybay sila sa dagat sa Akaba, aron dili sila makalatas sa Edomia. Apan ang mga tao gikabsag pailob samtang nagpanaw sila ug nagbagulbul sila batok sa Dios ug kang Moises. Nagkanayon sila, nganong gipatungas mo man kami gikan sa Ehipto nganhi ning kamingawan? Imo ba kaming pamatyon dinhi sa gutom og sa uhaw? Gipulaan na kami nining pagkaon nga walay lami. Unya ang Ginoo, mipadala kanila ang mga bitin nga malala o gipamaak ang mga tao og daghang mga tao sa Israel ang namatay. Og ang katawhan nanuol kang Moises og miingon, nakasala kami kay nagbagulbul man kami batok sa Ginoo og kanimo. Pagampo sa Ginoo nga iyang magtangon ang mga bitin. Busa nagampo si Moises alang sa mga tao og giingnan si Moises sa Ginoo. Paghimog bitin nga tumbaga og ibutang kini sa tumoy sa usa ka tukon og ang hipaakag bitin kun makakita niini dili mamatay. Busa nagbuhat si Moises og bitin nga tumbaga og gibutang kini niya sa tumoy sa usa ka tukon og kun ang hipaakag bitin mutan-aw sa bitin nga tumbaga dili siya mamatay. Ang pulong sa Ginoo. Ayaw hikalimti ang mga buhat sa Ginoo. Pamati alungsod ko ang akong pagtulunan. Ipaabong ang imong mga dunggan sa mga pulong sa akong baba. Ablihan ko ang akong baba diha sa sambingay. Ibungat ko ang mga misteryo sa karaan. Ayaw ikalimti
bisan gipatay niya sila, nangita sila kaniya. Ug nanguta na pag-usab bahin sa Dios, nahinumdum sila ang Dios mao ang ilang bato. Ug ang labing halangdong Dios mao ang ilang manunubo. Apan ila siyang giulog-ulogan sa ilang mga baba, o gibakakan sa ilang mga dila. Bisan kun ang ilang mga kasing-kasing nagbudhi kaniya, ni nagtuman sila sa iyang kasabutan. Apan bisan paniana sayang pagka maluluyon, iyang gipasaylo ang ilang sala ug wala sila laglaga. Sa makadagan iyang gibakwi ang iyang kasuko, ug wala niya halinga ang iyang kapungo. Ayaw hikalinti ang mga buhay sa Ginoo. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Filipos. Angayng batunan ninyo ang hunahuna nga gipatunan ni Kristo Hesus nga mao kini. Diha niya kanunay ang kinaiya gayud sa Dios. Apan wala siya maghunahuna pagpakigtupong sa Dios pinaagi sa kusog. Kundili sa iyang kaugalingong kabubuton, iya kining gibiyaan. O gisulob niya ang kinaiya sa usa ka sulugoon. Nataw siya sama kanato ug nakita siya ingon nga tao. Nagpaubos siya ug nagmasinugtanon hangtod sa kamatayon, ang iyang kamatayon sa cross. Tungod niini, gitubuy siya sa Dios ngadto sa kinatas-ang dapit sa kalangitan. Ugihatagan siyag ngalan nga labaw sa tanang ngalan. Busa mangluhod ang tanang binuhat nga atuas sa langit, sa yuta ug sa ilalum sa yuta, sa pagpasidungog sa ngalan ni Hesus. Ug ang tanan magsangyaw nga si Hesukristo mao ang Ginoo.
alang sa himaya sa Dios nga amahan. Ang pulong sa Ginoo. Kinutlogikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Juan. Si Jesus mingon ngadto kang Nicodemus, wala pa'y nakasaka sa langit kawas ni adtong nanaog gikan sa langit ang anak sa tao. Ingon nga giisa ni Moises dito sa kamingawan ang bitin nga tumbaga nga gibutang og tukon. Ang anak sa tao kinahanglan nga iisa usab aron ang tanan nga mutuo kaniya makabaton o kinabuhing walay katapusan. Kay gigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan. Ug tungod niini, kihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga mutuo kaniya dili mamatay kun dili makabaton hinoon sa kinabuhing dayon. Kay wala ipadala sa Dios ang iyang anak ngani sa kalibutan aron pagsilot kun dili aron pagluwas niini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Magpabilin nga magbarog. Monsignor Joni, ang ato ang hinikugbang amahan sa Kalag. Father Abel, ang iyang kugihang kauban dinhi sa misyon sa parokya. Mga igsuon nako sa sakramento sa pagkapari, ipanguluhan ni Monsieur Roger, men and women religious. Ato ang nagkalain-lain nga alagad nga pangulo sa ato ang councils, ministries, organizations o movements sa parokya, devotees, atuhang LGU representatives, kung naakita LGU dinhi karon, o kaninyong tanan mga igsuon dinhi sa atuhang parokya, o those joining us in oneness of spirit via live streaming, mayong buntag kaninyong tanan. Mauning lisod, no, ang behind sa face mask na to, dili na to makita ang smile, no? Pero I hope magatuo man mo nga nag-smile ako sa luyo o sa likod sang akohang face mask, no? Mga hinigugma, tugutin niyo ako isa-isa yung usaka true story. Dito na assign si Padre sa bukid nga parte bitaw ang iyang parokya. Kabahin sa iyang misyon, mao ang pagmisa sa mga lagyo nga baryo. Nay lugar didto nga sa kaon ang biyahe og
puwerteng lisura kaayo ang daan. Mukatkat ka pasaka, bitaw. Wala pa kini na semento, lapok o libaong ang imuhang agian. This becomes worse during the rainy season. Bati na nga daan, mas bati pa kung panahon sa taguan. Mga hinigugma, lisod na pasaka, tapos danlog bitaw, slippery, no? Kagdelikado kaayo. Katong adlawa, bisan nag-uwan, nagdesisyon siya kauban sang iyang sakristan nga dayonon ang pagmisa. Sa tunga sa biyahe, halfway upward, nagbubo ang kusog nga uwan. Sa dakong kadimalas, yes, it was all a recipe for an accident to happen. Na-aksidente jud sila og nag-tip over ang sakyanan kay naro lang kayo ang daan og nahulog sila. And they were really moving sideward and then mahulog sila dito sa may suba and nagpaminsar ang pari katapusan kuna. Pero kalit lang sa ilang paghulog, suddenly bog, naay something that stopped their movement downward to death. Unsa ang nahitabo? Naay kahoy protruding diya exactly where they fell down. Can you imagine that, no? Kanang kahoy, pwede man sa pikas ng lugar, sa pikas ng bayan, sa wala, diha jud mismo, no? Og diha ang kiliran sa ilang sakyanan nagsangit sa kahoy o nagsangit bitaw. Nag-stop ka ng kahoy ang ilang downward movement and then naghunong diha ang sakyanan and they were able to climb out in safety. Ma-imagine ninyo, daw ka ng ang imong ginhawa bitaw, ang kakuyaw. Pero salamat sa Diyos kung asa sila mismo nahulog. Diha sad ang kahoy, gisalbar sila katong kahoy. Kahoy na kung wala dito, diretso ilahang pagkahulog sa suba o posible ang ilang kinabuhi mapirdi. Gilantaw kini sang pari, kapari, bilang usa ka milagro. Silang duha na ay mga minor nga samad, pero fully alive. Ang rason, maungan na ay kahoy kung asa sila nahulog. O gisalo sila bitaw, o ang ilahang sakyanan. Na ay kahoy nga nagluwas. Mga hinigugma, kahoy nga naghatag kaluwasan ug kaayuhan. Mao kini ang atuhang rason sa pagsaulog sa kapistahan sa exaltation or pagpasidungog sa Santos nga Cruz. Sa tinuod lamang, sa secular viewpoint, ang cross in its very self, simbolo sa kaperdihan. It's a negative sign, simbolo kang kamatayan. It's an absurdity for the foolish and those who are thinking outside the faith perspective. Dili ba gipabutyag nato ang atuhang negatibo nga nasinati o kanang burden of responsibility sa atuhang kinabuhi through the cross? Mausad kini, moingon kita, may expression, pastilan, excuse me, ang mister ko, bugat kaayo nga krus sa akuhang kasing-kasing. Wala lang kabalo si misis, mausad ka na ang paminsar ni mister kaniya. Krus pud siya, mas dubli bugat. Negative burdens, heavy burdens, unsa kahaangin na paminsar naton? Krus kini. So, it's a negative articulation
of a heavy burden. Ikaduha, ang krus inubanan sa torture mao ang usa ka invention sa mga Romano nga soldado as the cruelest form of punishment. The cruelest form of punishment. Ang iyang purpose mao ang paghatag pinakasakit nga punishment ug ang pakaulawan ang mga kriminal para ibandira sa tanan aron hadlokon ang tanan ug dili na magbato sa Roman occupation. Can you imagine that? The flogging, what happened to Jesus, the carrying of the cross, ang paglansang, and then you will be stripped naked. Possibly a loincloth lamang ang mabilin, pero probably naked, and you are all ginapasaka para makit-an kang tanan to scare the people. It's the ultimate form of cruelty, shaming, and pain. Mauna siguro nga galikay kita sa krus kay sakit man kana kaayo. Ikatulo o katapusan, ang krus simbolo sa kamatayon. Sa lubganan sa minteryo, mao kini nga naay krus sa nitso o diha sa yuta o sa mga bone chambers because we associate the cross with death. Naunsa naman kita, mga hinikugmang isuon kang Kristo, nga nagselebrar kita sa piyesta sa Santo sa Cruz. O naunsa naman kamo dinhi sa parokya, nga ngaan sa inyong parokya, Santa Cruz Padyud. Holy Cross Parish. Dinhi, makita nato, hinautunta, nga sa likod kining secularistic viewpoints, na ay mensahe sang maayong balita, mensahe sa kaluwasan para kanatong tanan kung asa nato gihugot ang atuang pagtuo ug ang insakto nga perspektibo sa krus. Dinhi makita nato ang gahom sa grasya sa mahal nga Dios nga katong simbolo sa dautan, kaperdihan o kamatayon gikambyo tanan sa paggakus ni Kristo sa krus. Nagpaubos ug nagmasigdugtanon si Jesus hangtod sa kamatayon sa krus, ingon ni San Pablo, the second reading. Og gialsa dito sa krus sa Kalbaryo si Jesus, aron gikan kaniya ang kaluwasan sa tanan. Mudagayday, ngano man kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan? Tungod niini, gihatag niya ang iyang bugtong anak, aron tanan nga mutuo dili mamatay, kung dili hinuon, makabaton sa kinabuhing dayon. Kining John 3:16. If there is one gospel verse that we should memorize, mao kini, mao ni ang summary of the theology of salvation, soteriology. God so loved the world that He gave His only Son on the cross that all who believe will be saved. Usahay, wala bitaw gaigo kanato, wala target, no? Kay God so loved the world man. Tugutin ninyo ako to invite you to repeat the words, God so loved the world, pero ang world isulti ninyo ang inyong first name. Pwede? Halimbawa, Dodong, God so loved Dodong that He gave His only Son. Klaro man ang akong hangyo? 3, 2, 1. God so loved Dodong that He gave His only Son that all who believe will be saved. O di ba lahi ang igo o ang hugot na to? Kay kinang world, personal na kaayo, ikaw ka na, ako ka na, na higigugmas ang Diyos. Ang rason nga naagigakos niya ang krus, because of this kenotic movement, ang movement of kenosis, kasulat ni San Pablo, gikompleto sang ibanghelyo ni San Juan, ang self-emptying love
self-donating love of God fully manifested in the cross. Tungod sa pagigugma ni Jesus, henceforth, para kanatong tumuluo ang krus, simbolo sa pagdaog, simbolo sa paglaom, simbolo sa kinabuhing dayon. That is why during Holy Week, magluhod kita and we say, we bless and adore you, O Lord, because by your holy cross, you have redeemed the world. Mga hinigugma, tungod na dawat nato ang kaluwasan sa krus, unsa ang atuhang misyon sa pag-live out kini nga nasandig sa tema gifted to give. Kay maoke na ang tema nato. Because we have received this gift, we are supposed to give it away. Una, see the good side of the cross through the eyes of faith, even when you are encountering negative experiences. Ang imahin mao kini, carry the cross by carrying one another. Katong bana, nagisulti ko kagaina, naani siya'y part 1 sa retreat, no? Part 2 sa ilahang relationship. Paguman kang retreat, naghuwat sa pultahan ang iyang misis, ug sakalit lamang ang iyang mister, gigakos si misis, dayon gikarga, lovingly pasuod sa sala sa balay. Nahibulong, pero touch kaayo si misis, ug nag-ingon, darling, wow, maokini ang imuhang natun-an sa retreat, nahigugmaon mo ang imuhang misis. Ang tubag ni Mister, dili, sweetheart, ang nakatnan na mo, maong aingon ni Father, pagpauli mo, take up your cross and carry it with you. Toink, si Mrs. Jude Gali, mao ang krus. Pero, as I told you before, you know, sometimes ang Mrs. Agapaminsar, una, nga si Mister, mao ang krus sa iyang kinabuhi. Nasabtan ninyo ang punto nga sa krus ni Jesus, makakuha kita, or sa mga millennials, muhugot kita, inspiration, not to be bitter, but to be better, and to carry each other's cross. Karon kung nakapoy na jud ka dala sa imuhang bana o asawa o pamilya, krusi. Dugi verb naton nga imperative, ikrusan mo or krusi imuhang abaga og ingon ka, Lord, tabangi ako, carry lang. Ingon sa mga millennials, carry lang. Pero kanang krus sa abaga, para hinaot unta, makuhugot ka sang kusog sa pagpadayon. Carry lang with Christ. Ikaduha, kining krus nga simbolo sa pagdumot bitaw, the symbol of hatred and cruelty, pwede mangin hugutan nato tungod gigakos kana ni Kristo. Not? Hugutan nato sa kusog, sa pagpasensya o pagpatawad. Without Jesus Christ on the cross is simply nothing. It is because of the love of Jesus on the cross that is where we find the strength to bear each other patiently. Perting lisura. Kung kauban mo sa pamilya, naamoy kaguol or konflikto. Makaon mo dungan, ang sudan, dili mo matulon maayo. May indigestion ang imong tiyan. Kay nga naman, lisod man ang inyong relasyon o kaangtanan. Ang yawe mao ang pagpatawad, pagdayalogo, pagpasensya. Pero kung kita lamang, dili nato kaya. Mauna, mga hinigugma, kung lisod kayo to forgive, cross your heart and say in Jesus' name, I decide to love you. I may not like you. I choose to love you.
And then, therefore, in Jesus' name, I will forgive you. Ay, lisod kaayo, pero dili imposible through the cross of Jesus Christ. So cross your heart, and then I will forgive you, not nga hope you will die. No? Bati ka na, no? But I love you, I forgive you, no? And hope to live, both of us will live, no? In Jesus Christ. Katapusan, naapa mo din ha? Katapusan, okay, pag sa klase na ko, mag-ingon ko katapusan, mauna na pagmata sa mga seminarista, no? Okay, conclusion na. Mga hinigugma, ang krus simbolo sa kamatayon, apan sa gatuo kang Kristo, dili dapat nato pagkalimtan, nga ang kamatayon, dili mao ang last statement of His work of salvation. Ang kalbaryo natapos sa pagkabanhaw ni Kristo. Tandaan nato kini, the end point is not death on the cross, but resurrection or rising from the dead. Meaning, gilupig niya ang kamatayon. Kining simbolo ng negatibo, now henceforth, it is a positive sign for our faith. Kung nakuyawan ka, ilabi na karon sa panahon, sa pandemya, tandaan nato, krusi o ikrusan mo imuhang tibuok lawas sa ngalan samahan sa Anak Espiritu Santo. Nga naman, ikonsagrar imuhang kaugalingon, proteksyon o pagluwas ni Kristo. Makatabang ka na ka nato. Iampo sad nato ang atong mga pamilya, ang atuhang community, especially the frontliners nga nakapoy na kaayo. Atuha sila padalaan sang bindisyon nga may cross so that they will be empowered to continue serving. Mga hinigugma sa panahon sa pandemya, ang pagdaog ni Kristo mao ang maghatag kanato inspirasyon, paglahutay sa atuang kaguol, sa paghatag tabang bisan ginagmay sa usag-usa o pagpadayon bisan daghan kitang mga problema. To end, from the moment we are born hangtod kita mamatay, we are marked by one sign, the sign of love and salvation, the sign of the Holy Cross. The cross in itself, without the triune love of God, will never be complete. That is why mga hinigugma, mauna sa ato ang pagpakrus, dapat dili ka doon nag-tiktok lang kita. Sa ato ang pagkrus, dapat na ay solemnity sa pag-ampo. Sa ato ang pagkrus, dili paspas kaayo nga daw na uwaw ka. Ang uban, kung may nagatulok ng mga tao sa uban, ang ilang krus, miniature krus. Gamay lang. Ng mga hinigugma, as we exalt the Holy Cross, be proud that as Catholics, the cross is our greatest gift and heritage. The cross with the Savior, Jesus Christ. Again, kung ang cross lang, dili siya kompleto. But in the name of the Father and the Son and the Holy Spirit, as we do the sign of the cross, we are marked by true love and redemption. Why? God so loved you and me that He gave His only Son on the cross that all who believe will be saved. Hinaut unta, maukining hugutan nato kang inspirasyon, kusog og kaisog sa paglahutay kining pandemya. So help us God. Palihog malindog ang tanan. Bagampo kita karon sa Dios nga nagigugma pag-ayos sa kalibutan. Nga tungod niini iyagihatag ang bugtong niyang anak, aron mapakamatay diha sa krus alang kanato. Busa moingon kita, Ginoo, kaluyi kami. Ginoo, kaluyi kami. Alang sa simbahan nga nagapanaw dinhi sa kalibutan, nga makigbatok hangtod nga magbadaogon ubos sa bandila sa cross, magampo kita sa Ginoo. Alang sa katawhan sa matag nasud ug pinulungan nga makakaplag na sa kagawasan ug kalinaw,
pinaagi sa usa ka Dios nga gibayaw sa kahitasan isip Ginoo ug manluluwas. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa tanan nga nagkinhanglan sa kaluoy ug pasaylo sa Dios nga ang krus magdasig sa pagpakighiuli kanila ngadto kaniya. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluoy kami. Alang kanatong tanan nga mahalo nato ang timaan sa krus ug gamiton kini uban ang pagtuo ug pagtahod. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamomot Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaloy kami. Alang sa mga intensyon sa atong fiesta sponsors, nga diha sa ilang makanunayong pagpaambit, sa grasya sa Dios, madugangan ang kadasig sa pagpangalagad, magampo kita sa Ginoo. Alang ni atong nataptan sa COVID-19 nga makabot na nila ang himpit sa nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaloy kami. Alang kanila nga nahikatulog diha ni Kristo nga ang dugo sa iyang pagpasakit, maghinlo kanila gikan sa tanang mga sala, magampo kita sa Ginoo. Bahigog maong amahan, niining kinabuhia ug sa sunod, ang tanan namong paglaom anaa sa krus. Itugot ang among mga pangamuyo, samtang nagaday kami kanimo tungod sa imong kaluoy. Pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Oh,
Mga igsoon, pagampo kamo aron ang akong inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga amahan, makagagahom sa tanan. O Ginoo, kining halad nga nagapasaylo sa sala, sa tibuok kalibutan didto sa altar sa krus, maghinlunta ka namo sa tanan namong kasaypanan. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manakan ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Santos nga amahan, Diyos gatunay makagagahom sa tanan. Agay matarong gayud ga magpasalamat kami kanimo. Kanunayog sa tanang dapit, kay pinaagi sa makaluwas nga pagpasakit ug pagkamatay sa imong anak, nahatagan og kinabuhi ang tibuok kalibutan ug nadasig ang among kasing-kasing sa padayig sa imong kahalangdon. Dini ang gahom sa krus, nagpalutaos sa hukom batok sa kalibutan ug sa pagkahari ni Kristo nga gilansang sa krus. Busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos kayo di kao, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang mga espiritu, aron pagsantos din ang mga kasa. Aron mahimo kini, alang kanamo, nga lawas ug dugo ni Heso Kristo, among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, ipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag nini ngadto sa iyong mga tinun-an ug mingon. Dawata kini ninyo nga tanan o kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa krus. Ipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon. Dawata kini ug panginom ka mga tanan gikan nini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-og tunay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatay na pagkabanaw ni Jesu Kristo, naghalad kami kanimo amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tugod kay imo kaming giisip nga ngayon, ngumuatubang ug maalagad kanimo. Himuha kami nga nangalawat sa lawas ug dugo ni Kristo, bagkayo sa diha sa Espiritu Santo. Inumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Obispo, ni Bedipil his Assistant Bishop, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay da si mong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag si mong naong. Kaluyi kaming tanan. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose ang bana. Uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos, nga nagatuman si mong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Yesu Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya, gihatagan na kanimo makagagawang mga amahan, diha sa kiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa amahan, atong gamiton ang mga pulong ag itudlo kanato sa atong manunubos. Salakan mo, O Diyos.
Manghayo kami kanimo Ginoo, gayo mo kaming luwason sa tanang dautan. At tayo kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesu Kristo, among manunugos. Kristo, nagingon ka sa imo mga apostles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga among mga sala, kundi dili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, at ay kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo, sa kanunay mana kaninyo. Ipakita ta ang pag-inig sunay. Kini mo ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ang lawas ni Kristo. Thank you.
Magampo kita sa among pagkabuhi sa imong santos sa kalanon. Nagabuyo kami kanimo Ginoong Hesus Kristo, nga imong agakon nga nasay maya sa pagkabanhaw. Kaming imong gitubos pinagi sa kahoy sa makabubuhi nga krus. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Oratio Imperata, maluluyon og mapuangurong amahan, miduol kami kanimo sa among panginahanglan aron sa pagpangayo sa imong panalipod batok sa COVID-19 nga nakahasol ug nakukutlo sa daghang kinabuhi. Naghangyo kami kanimo karon nga imo kaming sud-ongon uban sa gugma ug pinaagi sa malimon mong kamot. Wag tanga ang kahadlok sa sakit ug kamatayon. Pabalika ang among paglaom ug ligona ang among pagtuo. Nagampo kami nga imong giyahan ang katawhan nga gitahasan sa pagpangita sa mga tambal alang niining sakit ug sa pagpakdang sa pagkuyanat niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo nga namugna pinaagi sa magianhon mong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagampo kami alang kanila kinsa nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mangalagad sila sa mga masakiton uban sa katakus ug puangod. Ihatag kanila ang kamaayuhan sa pangisip ug panglawas kalig-on sa ilang kapangakuhan panalipod batok sa sakit. Nagampo kami alang niadtong mga natakbuyan mapahili unta ang ilang maayong panglawas panalipdi sila kinsa nag-alima kanila. Ihatag ang pahulay nga dayon ngadto sa mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya nining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang among tang kahingawa ug kaluoy alang sa usag-usa, magsud-ong kanamo sa paglabang nining krisis ug magtutol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaanon. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesus Kristo, imong anak, kinsa buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kanturan. Naganangop kami sa imong panalipod o balaan nga inahan sa Dios. Ayaw kawanga ang among pangaliupo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua, luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon o balaanon nga Birhen. Maria, kaayuhan sa masakiton. Iampo mo kami. San Jose. Iampo mo kami. San Rafael Arcangel. Iampo mo kami. San Roque. Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz. San Pedro Calungsod. Iampo mo kami. Palihog maglingkod. Mayong buntag ug happy fiesta. Mga pahibalo ug pahinumdom. Aduna kitay misa karong alas 5 sa hapon. Alang niadtong wala pa makasimba karon. Ugma September 15 adlaw Miyerkules atong saulugon ang kapistahan sa Mahal nga Berhin sa Dolorosa. Magsugod ang santos nga misa sa alas 5:30 sa hapon. Gidapit kamong tanan sa pagtambong. Sa Oktobre 7, himuon ang unveiling and blessing sa atong bagong retablo, ingon man ang pag-turnover sa titulo sa yuta nga atong napalit ngadto sa atong talahurong obispo Jose Palma, ang santos nga misa sa ulugon sa alas 10 sa buntag. Padayon kita nga musunod sa mga gilagda nga health protocols, pagsulob sa face mask properly, ug pag-observe sa physical distancing sa tanang higayon. Ilabi na unya sa atong pagpanggawas. Ang naa sa last row, may unang mugawas.
palihog, sundan ninyo ang mugiya kaninyo. Sama sa ning labay nga tuig, simple ra gihapon ang atong fiesta celebration. Tungod sa mga restriction status, wala kitay procession, walay mga kalingawan, apan wala gayud kita kawad-i sa kaikag nga mopadayon sa pagsaulo sa kapistahan sa kadaugan sa krus. In fact, this year's celebration is better than last year. Atong gipaningkamutan nga masunod gayud nato ang tanang gilagda sa atong mga pangagamhanan ug salamat sa inyong kooperasyon. Dako nato kining tampo sa atong katilingban pagsumpo nining pandemya. Ug sa matag kasaulogan, aduna gayoy mga tawo nga naglihok og naningkamot nga magmalampuson kini. Sa ngalan sa atong kora paroko Monsignor Juni Tupas ug sa akong mga kaubanan sa Parish Pastoral Council ug IGSICOM, let me acknowledge them aron mapaabot kanila ang atong kinasingkasing nga pasalamat. Sa tanang liturgical volunteers, lectors and cantors, ministry of altar servers, extraordinary ministers of Holy Communion, bag collectors ng mga sakop sa Youth Apostolate of Fatima, ang choir nato karon ang Council of Choir, ang pilgrims, all area coordinators, chapel leaders and officers, heads of all mandated organizations and ministries, officials of the three barangays, Basak Pardo, Basak San Nicolas, and Kiyot, PPC and Westie officers, ug sa tanang generous parishioners nga ni appeal. Ang atong mass sponsor karon, Mrs. Edith Aquino and family. Ang atong mga co-celebrant sponsors, Mrs. Cathy Ricofort and family, Mr. and Mrs. Lorenzo Gabuyan family, Mr. and Mrs. Edgardo Hiromo and family, Miss Lisa Binlot, Mr. and Mrs. Edwin Padriga and family, Mr. and Mrs. Nora Torbeso and family, Mr. and Mrs. Lileir Tabaltonado and family, Rago Lumber, Mrs. Leslie Caniedo, Mrs. Elsie Cabreros, Reyes family, Mr. and Mrs. Jose Plando and family, Plaza Galigao family, Anonymous, Robby Jane Cabarobias, Mr. and Mrs. Joannis Pacifico and family, Navarro Tabanas family, Mr. and Mrs. Michael Balagulan, Mr. and Mrs. Rizaldo Nunez and family, Mr. and Mrs. Eric Sacol and family. Sa atong service and sanitation team, nga gipanguluhan nila ni Brad Bibing Cañete ug Jonathan Galarport, sa control room and live stream mass in charge, Dennis Mission. Sa atong video and sound system, Engineer Hill Culiera. Sa atong beeper for helping us sa pag-maintain sa social distancing, kang Engineer Jeffrey Daklan. Sa walo ka mga bagko ug nindot kay nga chandeliers. Kanila ni Engineer Hill Lori Culiera and family ug sa ECLC Engineering Services, sa duha ka 95 inches TV monitor nga atong gigamit pagsugod pa lang sa atuang nobinaryo. Sa parish admin staff, Lenny, Chris, Joy, Ami, Lulong ug Joseph, sa ilang nagkalain-laing suporta. Kang Sir Alex Tupas sa iyang mga kaug sa iyang mga kaubanan sa pag-ayo ug pagpintal sa atong simbahanan ug sakristiya. Sa mga pamilya para making ug mumungan, kang Honorable Barangay Captain Lenny Cabardo ug sa BPSO for Traffic Management. Sa atong flower sponsors karon, Caminero Biscara Family, Figora Family, Hinara Cabanyo, Holy Cross Parish Catechist uban ni Ma'am Garay ug Sara Tumulak, Mr. and Mrs. Victor Londay, Ms. Tomasa Oleta, Mr. and Mrs. Alejandro Tagalog and family. Sa flower decorator ug arranger, Brad Nico Ricaplaza and Company. Sa nag-sponsor sa atong bagong croix, Engineer and Mrs. Eduardo Veloso and family. Sa bagong chalice, Engineer Roberto Cabarrubias and family. Sa token, Mrs. Mardi Failnar Brines and family. Sa nagama sa fiesta program, Lori Culiera. Og sa nagprint sa program, Ordinesa Printing. Kaninyong tanan nga nagtambong sa atong novena misa, both physically og sa live stream,
ug sa tanan gayud apil na ang atong mga parokyanon friends nga atua sa gawas sa nasod o atua sa laing mga lugar nga nakatampo sa ilang panahon kusog kahimanan ug salapi ug uban pa alang sa kalampusan sa atong nobinaryo ug fiesta celebration kaninyong tanan daghang pakpak pasalamat. Sa atong mga kaparian nga ning duyog karon, tingbun lang nato ang pakpak ha. And in no particular order, Reverend Father Dennis Montesilio, kaway-kaway lang sad mudri. Father Ellie Sueco, Father Ninik Sagnoy, Father Nicolas Ramos, Father Abel Bangkog, Father Elson Singson, Father Roldan Tayaktak, Father Ayan Balangkig, Father Jam Monte, Father John Baran, Father Andre Biguban, Father John Hadolco, Father Jonathan Ruben, Father Dines Baricuatro, Father Santos Solitario, Father Edgar Dakal-Dakal, Father Brian Tutas, Father Christian Erwin Tao, Father Dante Kidayan, Monsignor Roger Fuentes, Father Jose Gasta, Father Leo Cabahog, Father William Alcalde, Father Marco Vitor, Father Martin Bilong-Hilot, and then the last but not the least is Monsignor Juni Tupas, our parish priest. Kanilang tanan, hataga na ito, pakpak, pasalamat. Sa atong main celebrant karon, ang Auxiliary Bishop of Cebu, nga nagpaambit ka na to sa daghang pagtulunan ug maanindot nga panahom sa krus, ang kahoy sa kaluwasan, simbolo sa dakong gugma sa Diyos, and we are so blessed to have His presence today. Atong hatagan sa masipang pakpak pasalamat, His Excellency, Most Reverend Medifil Villones. Ug sa atong pagtakop nining atong kasaulugan, ihatag nato ang mainitong pagdaig ug pasalamat sa Dios Amahan ug sa balaang krus pinaagi sa makusog nga pakpak pasidungog. Ug palihog manindog aron sa makusog nga tingog, magdungan kita sa pagingon sa makatulong higayon, Viva Santa Cruz. Viva Santa Cruz. Viva Santa Cruz. Viva Santa Cruz! Pabiling manindog alang sa katapusang panalangin. Mr. Joni, ang atong PPC, kaninyong tanan, salamat kayo sa inyong matamis nga invitation. Nalipayid ko nga to be with you. It's my first time here in our parish. And salamat kayo in, sa inyong padayon nga collaboration. Nga bisan-lisod ang panahon, you're able to collaborate and to cooperate, especially kasang atuang retablo bitaw. So in behalf of our beloved Archbishop, as auxiliary, I always stand in the person of our beloved Archbishop sending you his love and blessing. He will be coming home soon, gikan sa IEC sa Budapest, Hungary. Kaninyong tanan, may the cross of Jesus Christ become a source of strength during these pandemic times. Ang ginumanakan ninyo paliw pagduko sa pagbindisyon. Ang Amahan nga maluluyon naghatag ka na to o panigingnan sa timus nga gugma diha sa mga pag-antos sa iyang bugtong anak, pinaagi sa iyang pag-alagad sa Diyos sa isig katawo, baka dawat unta kamo sa iyang dili maihap nga mga panalangin. Amen. Nagtuo ka mga pinaagi sa iyang pagkamatay, ang kamatayong gilaglag di Kristo hangtod sa kahangturan, hatagan unta kamo niya sa kinabuhing walay katapusan. Amen. Nagpiubos siya tungod ka na to. Magsunod unta kamo sa iyang panig-ingnan o makaambit unta kamo sa iyang pagkabanhaw. Ug manalangin kaninyo, ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak
ugang Espiritu Santo. Amen. Tapos ng Santos Kamisa, lakat ka mo, dadaang paigugma o galinaw ni Kristo. Sa liwat masipang pakpak sa mahal nga Dios o sa Santa Cruz ni Jesus, Happy Fiesta! Conversión. Daí, mãe,
tanan nga Pilipin, buon santos ug bulan. Dadangat to sa Dios ang among pasalamat. Lakip among panaad nga mag-